Magtuig na na. Tuig Tuig na. ka pang hugot. Wala pa mabot ka ng ugot ako, diba? Wala na ko siya ginamit. Wala pa ka kay pilot tukat. Wala kay ina man ko nila dire. Dito ko dire. Kay Oh. bali. Lagi. Ngayon naman lang pupo kay. Masakit ra matando. Diyan ay nakabalo ka sa kuha. Na natanaw mo taong kuan ng Facebook. blab. Oh, vlog niya. Ako di ko siguro naman niya. Na ako nakita. Ako lang ito. Nakakita sa Bukidnon. Oh. Ikaw to. Eh, si Cesar to. Cesar Romero tong Bukidnon. Ay, sa una lang. Irik lang yapon. Kana. Okay na siya. Di ba na kung irik lang yapon. So, ito katuraman siguro yapon na. Pero nasa kaya kung Nasa kita ka ako, doon. ah. Adong na. Ito ipakot. Kita naman sa Malaybalay. Kuha na siya. Si Cesar na. Cesar Romero. Isa ka adlaw, iluto na sa kuwing takbo. Ganda ay lagi niya. Mura po na inggan niyo. Hindi mo na kung manghud. Ako na sa gawas mo. Sana, naman lagi di na nag-istorya ni Boy. Di ko man lagi na siya na. Hindi ko na. Wala po. Ana sa kaya mo ganito dong. Kana anak kaya na mga anak. Asa? Kana magbarog ka magpundo. Ang ana, Oh, anak ang pundo. dili lagi mapaling mang sakit lang Madali di sa Di ko ano. Bidang. Di magbawi siya tapuhan ako niya. ha. Ay, asa ako doon. Dili sa ko. Ano yung siminto may tunga? Nabahaan man. Ay, musulod siya. Karon dali na. Wala siya man po yung Wala na po ba? Nahadlok din sa imong siminto. Ana, makatikang. Isa po ning nanabang imong mga ano? Mga kukan, kung pagmangkon. Oh, pagmangkon. Ito, nini lang. Kusga na imong wala. Oo. Yan, dili lang. Ang kanto o diligid ka kuhan. Dili ma. Katala. Kuha. Ano kay idoy. Sa kuha lang. Sa kuha lang. Kuskan ka daw. Lala. Nilay ko matumba. Gaya pa rin sa post din eh. Wala pa kayo. Di lagi. Ira pa yan. Naghanap mga kuan na ni eh. Okay. Ha? Suga dari dai. Suga dari. Sige. Ito na mga mine? Mine? Umay na niya gikan og kuan siya suon. Di ko kaana o. Oo, nahulog. Hatag niya itong ay kanang kuan nila isa. Ito. Hindi ko. Saan ay? Nyala ba? Hindi mo ko. Diyos ko. Okay, sa may tabang kalong matapad din eh. Eh, mutapad ha. Witness. Dino lang mo dong. Ibalik na ko. Ikaw pa nakasinggit ali. Kapag nagsin. Oh, isa ka oras ba yan ni Hapit? Sobra. Hinayo. Oh, hinayon rang. Paminawa lang akong Wa ako to kasi. Ayuha ko ba? ang Ginoo ray bahala. Ayan lang sa kuha. Ang Ginoo lang kay ako igo lang ako magkuhan. Nay bangko day. Aka na gani. Tutuyo pa no. Kana di mo Ay, ko. ikaw dito. Di man, gaya man. Ikaw mo dito ka mo ni Idang, di ba? Diabetes mo. Saka taas. Ay, matalis ko. Hmm? Matalis ko. Tira. Gamay anan 13. Matanggal ni sing hello. Gamay anan 13 ako 22 mo gani. Ya, 22. Ano, naman ko Wala siya insulin. insulin mo ko. Kaya kung hindi ko mag-insulin naman, hindi ko ko. Nagpunta ko gamit nila kung saan di ka na. Sa Bakit mo? nya. Nakakita mo ni sa video ni mo na may nag-share ba. Nadiga sa area. Matry lang na to doon. Doon lang. Hindi sa mamasay.
Isip. Jadi anti-el nimo ang apektado gyud kaning tuo. Kani wala problema. Banhod. Nay gamay. Banhod. Panod nagabasa ka. Oo. Taon na hapon gabi. Oo. Karon Banhod. sa Sa oras ka pala siya gabi. niya di-adlaw na dito pa. Naligo ba ito hapon? Dito ba? Ay, kapit. Hapon. Unsa man nimo ni? Ano ko na isa? Sarap mo. Dito do. Sarap. Bisa bay wala bahin-bahin lain sa kayamanan. O mati kayo naman. Sige. So, unsa ganin ito buwan ni na unsa na nakakang sa man. Mana ba na ay nadakdak ko pero kani mo nadakid na ko kani. Wala. Ustak mo ka. Kalubot jud. Ngani sa kilid. Asa ka dapit na kuan. Naanak ko balik. Naanak Slide. Naanak ko balik. Bago man na to. Eh, pa-x-rayhan na mo siya. Wala na jud lakaw man na to. Kalakaw pa ko pero sakit man jud ilakaw. Uko lang ang sakit mo ang lubot jud. Kani Naka X-ray. Na, Matala pero daw. dati pa dito na Asa lang mo talaga daw. Napa man ka. Karon wala naman nagpa-X-ray. Wala. Unsa tuig ka to? Ako lagi lang po eh. Bago pa. Basta magkuan siya, magduha na pagkaroon ko. Yan napacheck up na pud mulas. Nagpa-check up ko pagka October 9. Iyon si Dr. Gloria, na honoran naman siya, 70% na. Tapos Iyon siya kung masugot daw ko, lakian lang. sulok yan. Ay kanang anaan na, wag tangan na kung itong ganit na. Hiktan-hiktan ba? Ha? Hiktan-hiktan lang. Korgitan. Makuan man ko, dali naman ko mapalot, mapalutan. Napipindi. Makaslot na yan. Humok naman ko upuan. Wala na lang pamagi. Opera. Na makompute man siya, dako man. Ako pilang po. Kung ano man yung 70,000, wala lang. Diba, no? Doktor. Yan ako, kung hindi man, madala naman ako. Ikaw, meron na. Albinda. Isa ra ka ba? Isa ray ang gikuhan sa Digos ay sa LCDC. Wala po ko pasod lalagi. Di kami sa Gawa siya vaccine. Ay, vaccine. Pandemic mo pagka isa na. Wala lang. May tana. Ulan na. Yan guys, mga ilang X-ray. No, sayang right na side crack siya. Huwag ka naman ang nakakuha mo. Saan yung mahalo? Slip. Slide pareha gitu at sa ubang yung X-ray. Slip, slide. So ayan. So mag 1 year na itong August. So nag-ulang. So kalakaw, kitsa kusog, no? Ilang isa. Ito na nakita ang ilang slip. Sulog na ito, sulog na pundar na. Di ko alam kung na iyak ay di pa ngayon ako siya tambal. Na wala pa may entertain ko, wala pa yung mga vaccine. That time, sige naman siya lunul. Na gusto lang makainom siya. Sa dila lang ako lang. Liver, ano pa no? Na dili man ni konyo. Naingana siya kay dugay na pud ng mga wala mga adto. Nindot ni puso na ito. So, ang pinakakuha ni mo, kaning sakit gulgut. Dire. Dili na ko maalis. Ang anak ko sa
Very good sa kita. So, dire, wala magpanood, ngalay, agos. Mo, kung ana-una ko siya, dili ko ka-stream. Mo ang pupok. Agos, agos. I-try lang ka ni Saka daw. Kung sa Saka na. Kanang anak. Di, anak. Okay na. Ibalos, ang kanang isa. Kasi kaya. Kung sa kaya, ay nag-ipugos kayo. Kung ano yung mamu, dire mo connect. Dili ang Sige din, Saka pa, kasi kaya. Ano lang, purok siya. purog siya. Hindi ni sakit. Purok siya. Purog siya, hindi sakit. Pero wala dyan ka mahilig kay isa. Isa lang, ay kanang bata. Bata. Magpahalog na Ako lang, ana na siya kahap-hap sa Sige, kulog ta. Ha? ayun. Buwasan si Nina. Bagdag ka ng malong. Malong, wala malong, hapol ha. Mahanap. Ano po? Relax na. Relax. Ano? Nakanay. Yan na po. Ano. Ang isa. Okay na? Okay na? Pag naisakit, sulti ha? Ano saman? Pwede mag-try. Oh, okay, live. Hindi tinawag, kaya para makakita sila. No? Kita silang Eric Hilos. Ha? Di timing lang. Siyempre na yan po ito. Suki, para maapot, mata na to. Ini ka na? Ayaw lang, ako na. Ay, kaya na ko. Ay, Ito dito yung pangalan? meron. Mirna. Ako ipahinomdom siya mo, hinomdom niya ha? Hindi yung nalalis ng mga tiguan. Sa bago pa ka na ang ano doon. Bakit nalalis, o makamsa na niya. Mga silang, nag-iay na, dalawa, gulang na. Kung na kayo naman. Nakuha ni mo ni Dom? Nakuha ni mo? Nakuha ni mo? Ito.
Ay, agay sakit. Ang bagla, ay. Ay, Diyos ko, Lord. Kailan? Ako na nagabasa dyan kagapon ni Pino. Anawas na pasmado kayo. Ay, Diyos ko. Lord, tabang! Punta mo, ang pulang. Ilagay na ito tinod-on. Dili ko na to. Sige. Oh, sakit. Agay, tampa! Agay, Diyos ko, Lord, tampa! Tampa! Sige lang. Punta lang gamay. Tabang ko. Agay, mama. Ah, may buntag, ma'am. Isod mo kasi dito. Naamig yung service, ma'am. Mga alas 3 pa among bakante. Oh, Lisa. yan o, alas 3 ay lang sa puli, ah. Ano may nakauna? Ya, unsa man ni i-booking ni kay basing unhan mo sa alas 3. 9, ano sa yaran? 9, 10. Namang goy naka Namang goy nakaunag booking god. Ah, alas 3 na lang ka kay aron sure jud ba? Ah, sige padalag duha ka malong ha. Ah, sige. Ah, sige. Sige. Ah, okay, ma'am. Gusto siya oras niya. Tama na. Anak, sa Facebook? Ikaw na po eh, mugawas. Gusto ko pa naman toong, kitang pag-apply mo no? Aya, makabuak ka diya, Aya. Unsa ka dito nasa Makaysa? Hilot niya siya yun. Traditional hilot. Traditional hilot. Si Eric Hilot. Di ba man? Si Lenny Pasco. Si Pastor. Sa PTN. Pila daw bayad sa massage. Abi nag-massage. Hilot. Hilot niya Traditional siya hilot. yan. Hindi siya massage. Traditional hilot. Tagamay. Kumbaga na gini yung pas mo ba? Karong pa natandog no? Wala man siya. Wala gini siya nga nakunan. Adlock man po yung magpahilit sa lahat. Hmm. Pero kanang sakit yung kuto-kuto, na siya tigilot. Kuto lang. Tabuhi. Oh, Hilot kay kung ano mga nanay mga stainless. iyak man dito. Ganito no? Dili na.
Kani? Ah. Kanin to o, kani? Diha daw sila kahil, dili daw sa kahilot ay. Din ka man na. Si Lonnie Pasco. Ito lang. Hindi na ko pinsa ko. Mag-home service lang na siya. Yeah. Ha? Ayaw ako. Palihok ni mo, ma'am. Timuntil ka na. Ilihok ka. O, sige, baba, baba. Sige pa. Sige. Sige, tama na. Para makabaklay na si nanay. Di para sila. Sakit? Sayo-sayo na si nanay. Ha? Dili. Sige. Maayos na na. Sayo na in-size na siya pa. Sayang siya. Ayaw dito ka gusto. Tara na. Hindi kayo mag-iwas sa pagmagadali na. Wala na. Tara na. Paano mami tata tayo? One, si Eric Hilo. Tinda na sa pagiging. Ilihok naman. Tama na. Goto. Goto no. Wala kayo, bakumbang kayo. Sige, usap daw. Sige, batang. Sige. Sige. Okay ra? Nakasagan dito yung susunod. Uy, abang uy. Wala akong kaya daw na. Dili na mawala. Kaya mabuang ang mga tao kung nawa na. Lang. Mabuang ang tao. Sa ay puli niyo. Isa ko rin ito. Ayaw to, bugat yun na siya. Bugat na kayo na. Mga bigdal na. Naka-viewers sa YouTube. Kita rin ka. Subscribe na ka. Salamat. Kung saan nakita ni mo latest na upload. Kung sa ito, hindi share ka ang titata ma. Mga video. Wala bigla ang sila na. Mga nakikita. Laki. Babae. Sa jeep. Sa jeep ba ito ma? Kung sa jeep kay Kuan na, sisag. Dili, Eriki. Ayaw kilat dyan. Yan na sa jeep. Dili ko, tuwan mo nakapiti mo gusto. Ay, kato dito isa. Taga-bakit. Di ba ito siya mo baba? Ha? Dili ito siya mo baba. Pwede mo gusto pa na ugon. Dayungan. Wala rin yung babae. Ito na siya sa jeep. Dito na maayo no, kaulihan na. Dito na ka maayo. Kita ang gato. Paano